Barsog arikos pangutana barsog. Daghan ang utana barsog about sa ebanghelyo kagahapon kining San Marcos kapitulo 6 bersikulo 3 nag-ingon diri barsog. Dili ba siya mauman ang panday ang anak ni Maria ug igsuo nila ni Santiago ug ni Jose ug ni Judas. Ang pangutana ni barsog nga matud pa sa mga laing reliyon about of the virginity of Virgin Mary nga dili tinuod nga si Maria ang iyang anak usara nga mao si Kristo. Kay ugali sa Marcos 6:3 klaro kayo nga si Kristo usa ka anak nga panday ni Jose ug ni Maria ug dunay igsuon nga bababae ug lalaki. Ang akong pangutana barsok, unsa may buot ipasabot sa ebanghelyo nga si Kristo dunay mga igsuon nga babae ug mga lalaki. Kay matud pa sa mga laing sikta nga dili na virgin si Maria tungod kay naay mga igsuon si Kristo ngadto kang Jose og ni Santa Maria nga naay laing anak. Palihog og papatin-aw ni barsok. Ako na, wa nila masabti ang kultura o batasan nga gibansay sa mga Hudyo nga nasa Ezekiel 11:15 ang mga tao, mga batanon nga anak sa managsama nga patriarka o ginikanan sa karaang kapanahunan. Ang ilang tawag sa maong mga batanon o sa ilang itawag aya sa tapaigsuon. Unya ang mga parente, mga igagaw, dili anak sa samang amahan o ginahan, ang ilang yapon tawganay aya sa Hebreo nga nagulugan og igsuon. So ito pa, igbasa na itong igsuon ni Jesus, dili na literalmente nga anak ni Santa Maria o ni San Jose. Kay sa San Lucas, Ebanghelyo ng iaso yung San Lucas, uluhan 6, turning 14 o 15, nga doon ay duha ka Santiago, usa ka Santiago, igsuon ni San Juan, nga mananagat. Dili anak ni Jose ug ni Maria. Nga doon ay Santiago, ngusang igsuon ni Judas, dili ang Judas Iscariote nga anak ni Alfeo. O sa San Marcos 15:40 gipaila. Nga diha stilan sa krus ni Jesus, nagtindog nga ginahan mo Santa Maria. Si Maria Magdalena, lain nga babae nagtindog dito, o usa ka Maria nga parintiran Santa Maria, asawa ni Cleophas, nga mo'y inahan niya ng Santiago, igsuon ni Judas, o ni Jose, Salome. So, di modo kanang mga gingon nga igsuon ni Jesus, parintira, mga igagaw, parinti ni Jesus. Pero ang ilang tawag igsuon, pero dili anak ni Santa Maria og ni Jose. Kay usara magyud nga anak ni Santa Maria, lalang si Espiritu Santo nga sigahom nga mo si Jesus ang ipanganak. Og si Jose nibaw nga gipaybaw si Sangel nga ayaw pangabubuo kay maunang tagna. Ang birhen manamkon, ang birhen manganak og usa ka batang lalaki, og pagkatawag og Emmanuel, ang Dios kauban nato. So si San Jose klaruhan sa anghel, usa ka birhen manganak og usa ka lalaki, ang iyang anak Dios nga kauban nato. So yan ang gidibdib ibaw siya nga siya tigpanalipod sa Holy Family, ug wa siya mutandog ni Santa Maria tungod kay gipaybaw siya usa nga anak ni Maria, dili duha dili tulo, busa siya sinibaw niya na, busa di siya mulapas niya na. Ang uban nga naghunahuna, igo silang ni padayag o mga ngan, pero ang ebidensya dili di anak ni Santa Maria o ni San Jose. Muna atong tubag si mong may pagkutanang, mo nang nisgutan kanina, lakbit, Brad Dennis Abarquez. Nya, doon na sa tay social concern,